Hi guys! Ako rin si Louie, ang prinsesa sa grupo. Hi guys! Ako din si Janome. Knock knock! Who's there? Mamaw! Mamaw who? Now watch me whip! Now watch me mamaw! Hi, ako dahil si Tatong. Pamasahe ka. Ali din ako na kay offer mo extra service. Hi, ako si Roslyn, ang babaeng pinakamalas sa love life. Kanang mga na-love life diha, magbuwag ra mo, walay forever. Asa na si Jury? Wala pa man siya. Wapat raw siya. Wala pa man Japon siya, next time na lang daw. Oy, ako dahil si Rachel, mura ra kog nasuko, pero wala jud ko nasuko. Ingani lang jud niya akong tingog, murag nasuko. I'm Zwing. Yeah. Power. Ha? Kung TV? Power. You're my bitter one, taking me home. One thing really do want. See that you're the worst, but I don't know. Is that true? Hi, I'm Joams, 18 years old, gikan sa lugar kung hain gamayng uwan, dakong baha ang iyong tinuod nga amiga. Pero dili tinuod nga babay. Haliday, malinood lagi ka. And thank you. Ako si Inting, ang pinaka-active diri. Hi, I'm Andrea, ang pinakagwapa diri nga grupo. Ay, ang Hello guys! I'm Alfrain. I'm a vlogger. O gamug na ani nga show. Lain sad no, nag-vlogger pa ko kung si Princess di ang maghimo. Kanagong ina mga friends, mga walay klaro, bitag sa limonanaan. Kanang mga lalaki nga paasa kaayo. Text-text, tawag-tawag, kuya dili dahil tinuod-un, paasa kaayo. Mga crazy man moy, naramang ko. Magunsa ganita? Agay diri, kaon dito, lahat dito. Wala mang good. Yung INAMAW, ko na siya. Mag-work ng INAMAW. Ha? Unsa din na? Basta kay ako ang pinakagwapa diri nga grupo. Inamaw. Knock knock. Who's there? Inamaw. Inamaw. Oh, ang galing. Galing ko mag-inamaw. Inamaw? Okay na yung video. Bayot. Mga matay rotang tanan. Basta moral. Kuan na gina siya. Ikaw pa na siya sa kuan, likuan. And thank you. INAMAW? Hello mga kaibigan. Ha? Roger Rapper? Yes sir mga kaibigan. Yes sir! Kana kung mga customer nga hugaw guna-una sa akong extra service. Kamugid ah.